Gikan sa mga komunidad nga may daghang kantores, uso ang daygon sa mga pastores, ang saysay sa sugilanon sa mga magbalantay sa karnero nga gapanon. 1612 diyang sa Espanya gipauso ang pamastores ug gidala sa Mexico. Hangtod nga mitabog sa Pilipinas, diin kini gisahugan sa lokal nga kahanas. Dinhi na ang binerso nga balak. Sayaw nga nagtulak sa katawhan pagkatuon sa mga pagtulunan nga karon sa bulanon nakatatak. Matag Pasko manaygon ang panon sa mga tao, mga musikero ug mga mananayaw nga mukanta ug maghalad sa ilang gasa ngadto sa bata nga sa pasungan naghigda. Ang panaygon ubanan permi sa tugtog sa mga kastanets ug marakas. Ang manaygunay manggibisti o manggisandalyas. Ilang isaysay ang sugilanon sa mga anghel nga mipukaw sa ilang katulugon aron ang bilen adtuon ug ang batang hari daygon. Wadong gabi kaninyong tanan nga nagakatapok ni ining halangdong hawanan. Aniya kami karong mapasundayan ug maghalad sa mga kansyones ug sabay isigasa sa Visayas ang batang Jesus. Uban sa mga karnero ilang gipangita gibaklay ang bilen ug ang balay diin ang baraang banay mipahuway. Apan didto ra di ay sa pasungan nila hingkaplagan ang natawo nga manunubo sa kalibutan. Lain pang daygon ang igi-igi nga nagsaysay sa census nga sa tanan mo pabiyahe ngadto sa syudad aron maihap ug sa hari mahibaw-an ang iyang makobra unya nga tihap. Atong panahunan nagsabak si Maria. Busa nangita silang balay kapahulayan aron mahiluna kon siya mga nakman. Apan matagtuktok sa mga pultahan, kanunay silang balibaran. Gani igihan aron mopahawa sa tugkaran kay lagi kabos, basig walay ikatunol nga balayranan. Salamat sa provincial government gipauso og balik aron madunggan ug makitaan ang karaan nga kapanulundan nga mahimong sa hulagway na lang nato ingkitan. Gikan sa bangga sa mga pastores diri sa Capitol Grounds ug alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu sa PIA Bohol.